Sunod ding simana hasugdan na sa Mandawi City ang pag-apod-apod sa 5,000 pesos nga financial assistance sa mga nagrabihan sa pagigo sa Bagyong Odette. Apan karon pa lang, walag tuon na ang mareklamong nadawat mahitungod sa listahan. Ang detalye sa report ni Nico Serino. Tuyong miadto sa Mandawi City Hall ug DILG office kaganiha kini mga managsilingan sa sitio Nangka, Barangay Kasuntingan. Mireklamo sila nganong wala maapil sa listahan sa mga mahatagan sa 5,000 pesos nga financial assistance. Matud pa, grabe man sab ang danyos sa ilang mga balay gumikan sa Bagyong Odette. Kana kunong nangabang dili kuno tagaan. Nya ngano man sir nga ang among kusina sir ug among CR bungkag man. So sa to pa apil mi nya ngano man lagi ang uban sir nga wa na bungkag. Dato pa mga maestra pa nganong nakadawat. Nganong kami wa man mi kadawat. Pwede day na sir. Ibati ko og kanang kahiubos nganong wala ko na apil nga dapat klaro man jud ako na apil kay naukab man sad among mga atop. Dili na lang mi mo reklamo ana nga nakadawat sila bisan dili sila angayan. Ang amo lang unta nga kami ila sad ming apilon. Kay naapil man gani ang dili angayan. Sukad na post ang listahan sa mga kwalipikadong makadawat sa 5,000 pesos nga cash assistance, daghang reklamo ang nadawat. Kinang hinungdan nganong giumol ang usa ka grievance mechanism sa mga buot mo petition for inclusion o exclusion sa mga anaan ng daan sa lista. Giklaro sa syudad nga dili tanan mahatagan base sa guidelines sa national government. 1,000 pesos ang ihatag sa matag apektadong individual o maximum nga 5,000 pesos sa kada pamilya. 11,000 monthly gross income sa pamilya. So let's say for example, if in your family na nagpuyo kasi yung ginikanan yan, duha ka buok nagtrabaho, maestra o pulis, is that low income? No, low income. Pero pobre gyapon na. Gipaninguha sa mga opisyales nga mapasabot ang mga daghang pangutana kabahin sa sistema. There is already a pronouncement from the president that everybody should receive 5,000 katong mga apektado sa kuha. Kasi may dili apektado, all of us are affected by it. But is that the guidelines nga ni-arrive diri sa LGO? Di man. May guidelines na itong isunod. Just they're saying atong stop. Samtang gipahibaw sa City Hall, sugda na ang payout karong Miyerkules o baka Huwebes sa 5 ka initial barangays. Kini ang Tawason, Tipolo, Hagubiao, Kanduman ug Bakilid kun diin himuon nga house to house ang pag-apod-apod. Unahon og release kadto mga naa sa listahan nga walay petition nga nag-ung-ung. Kani mao ni katong mga na final na unya ug naay mga petition for inclusion niya na man ang atong city administrator nga for another payroll to sila kay we cannot wait for the mga petitions kay mosamot man kadugay. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.